and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Mau ba? Mao na, para way dagang gubot ba? Ug ihangyo sad nako ang akong anak. Mao nga uyunan na lang nako nga kung unsa may mga gusto niyang buhaton niya sa iyang kinabuhi. Hinaot nga dili nimo basulan ni imong nakabot nga desisyon, bay Franco. Bayotik. Basin og magbahog ka sa imong mga luha. Unsa? Bayotik. O ako makuyan sa imong gipanulti na. Nga naman gutang magbahog man ko sa akong mga luha. Kuan lang kini ba base sa ako mga obserbasyon ba sa kinaiya ni Kathy ba. Oh. Amigo mi gid no. Sulti niyo nimo bay Franco. Sulti at sige. ka. Sulti. Sabi mo. Ako ba? Luoy ko nimo bay? Ha? Nganong maluoy man kanako? Kasabot man tigali ka bay oy. Ngano nakasulti ko ano eh. Bayotik. Ay ko ging na. Huwag kang kasabot nganong nakasulti ko ani. Simple kay bay. Imong asawa. Dili man nagana og kasaba nimo bisag dunay taong maminaw. Anak man ginaskati bay. Ang abiyasad. Mo ba? Sa ato par kadawat gyud ka sa iyang kinaya. Natural. Ang man. Asawa ko na nako. Maugo gawin nga ako na siyang gipakaslan ba yung ako asawa. O ang importante ba nga nagkasinabtan na iming duha. O ang pag-angkon sa pagsinabtan na nga kami niyon, mao ang pag-adjust ba o pagsabot sa kinaiya sa imong paris. Oh, okay kayo. Hala, sige, mamga na. Nanawag yung gyud mo kay sa diyang dibiya ka ba sa atong inom ganina. Kay diha ang imong misis giapas ka niya, yawan ka. Mga tao dito ba sa imnanan? Ikaw ang gitaw gilibak bay. Oh, anong gilibak man ko nila? Ay, simple. Gilibak ka nila. Ngiyano ka rang gikasab-an sa imong asawa bisag na mga tao. Ang ubang asawa, mahadlok man ubuhat na bay. Pagkamahiman tayo na ginila bay. Di sila ang imong hilabot sa kong kinabuhi oy. Oh. Boy Franco. Buang sila. Sila labot sa akong kinabuhi. Ay. Dong! Diyan na dong! Giandam na nako ang imong toothbrush. Nya, diyan na sad ang imong ilisan. Salamat kay Day ha. Wala, sige na, pag-toothbrush na. Day. Salamat kay Murag. Nagkasinabtanay na si Papa o Mama. Batik ay nga magkabatik ko nga maglalis sila. Ug nganlan og dili mao ang akong Papa Franco. Puutan ang akong amahan. Ug dili ko gusto nga pasakitan siya sulti ni Mama Kathy. Dali, bi. Tarong na itong trapo imong buko-buko, ha? Basta pa man di ay ni. Bibi, ang binato aliyapi. Kadit. Mag-brief on ako. Brief ka dyan. Uy, brief pa mong ka, uy. Imong ko nang gilaptan. Uy, imong nang gilap yung tuwalya. Ano man? Ngayon, uwaw ka nga. Kita ramang duha diri sa kwarto. Kining, Kati, kon ba? Kani. Unsa naman niya? Kani. Ano gawin nang gilaptan man? Mangutan na pa. Gigunitan mo. Bebe, kani. Unsa man ni? Kumusta naman ni? Ay, nagluo ka. Huwag ang palipo ni mong dugan. Gilo, Kati. Hibaw ko. Kimingaw ka na, ani. Gantihan ko ikaw sa imong pagsugot nga manarbaho na ko dong. Unsa? Kati. Ipakatay na ko ang ako hawak, ha?
gikan sa imong dugan. Paingon diri sa upos. Diri sa imong pusod. Kati. Uy. Dayon, ang ubos sa pusod. Kani. Ini. Di ka good magpasol sa pagtugot mo na ako ka mo trabaho. Basta. Lagi. Promise ko na ni mo nga maruhay ta sa to kahintang pinaagis akong pagtapang. Di ka magpinuan. Ay, dili lagi. Dili. Hinano ka lagi. Excited na kay kung makasugod ko sa akong trabaho karong Sabado. Franco, makatabang na ko nimo. Makatimbang na ko nimo. Makatabang na ko sa atong income. Para nga mahimong professional ang atong anak na si Claire. Pangandoy na ko nga mahimong haruhay ang atong kinabuhi. Ug makabaton kita kaugalingon na tumpay. Dili na kita mangabang pa. Pangandoy na ko nga doon na tayo kaugalingong house and lot. Ug kung madapa, kanang doon na kita kaugalingong wheels. Dili kay motorsiklo lang nga sakyan. Mag-antos sa kainit, abog, yung masauan. Ma, sayo ko di mo diha. Ay, ko anak, nagsayo kong init og tubig kay mangupra ba imong papa ron. Wow! May ba na makahigop siya og init ba? Makahigop og init ang imong amahan sa di pa makalakaw. Asa man si Papa? Ay, nagilis naman to. Kaligo na siya. Mo na gusto na akong makita ninyo ni Papa, Ma. Nga magkasinapot. O malipayon. Da, sa puton raman ko ba? Tungod sa daan ng imong amahan kung way buot. Tuan na sad. Da, sabta na lang gud ko gunak. Sa man, pa dyan ko maanad na ako. Na, si Papa ay. Ligawas na. Dong, dali na dong. Di ako giandam ay imong kape nya. Dasay pandesal og itlog nya. Dasay longganisa. Nak. Morning, Pa. Morning, nak. Dali, mamainit kay mangumpra pa ko. Unya ra ko pang. Kamu lang sa ni Mama. Dali na dong. Dali na, kaon na. Oday, Kati. Bay Franco! Salamat, bay. Ngani na ka. Nagbawa man ko. Ikaw, kibawan ka na ako. Pero may matang alalay ginay mo. Ay, ang binay mong kinumpro, bibi. Suko no eh. Ayay. Kabantay ko na marag tawhay kay imong naong ronda. Eh, presko ba kayo? Ha? Bisag gikan ngumpra. Presko kayo? Nga, sa'yo mo tang naligo. Ay. Mo ba? Oo. Ya, lipay ni skate nga. Misugot ka nga manabaho siya. Oo, bay. Ug misa mo tayong pagpangga na ko. Wow, ha? Misa mo tang pagbangga. Sa ato pa, pinangga giday kang kati di ay. Oo. Mao na, bay. Pinangga kay ko. Bisag tagotawan kay siya. Bisag kasabaan kas publiko. Mingawon sa ko, bay, kay di ko niya kasabaan. Yakson sa man! Gusto kong kasabaan sa kong misis, bay, kay musamot kong gana sa pagtrabaho. Olo, no. Estoryahi! Eh, imo lang nagisulti ay. Para pulan kong saway sa imong misis. Yaks! Saman!
Sofia. Nanawag ka? Okay na si boss. Magsugod ka trabaho karong Sabado. Mutungag ka diri alas 4 sa hapon ha. Atong duty gikan sa alas 4 sa hapon ngadto na sa alas 12 sa tungang gabi. Okay? Ay, yes. Salamat, Sofia. Thank you, Kikayo. You're welcome. Okay, girl. Bye. Okay, bye. Magsugod na kag trabaho karong Sabado? Yes, dong. Nanawag na ko si Sofia. O, confirm na yun. Makasugod ako karon sa Sabado. Ngano naman sa ka? Nausap na sa muna-una? Pagsulti! Kati. Pagklaro! Saman, dayon ko o dili? Sulti! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!